si Carlo Alexi Bendigo Nograles. Sa tulo ka termino isip representante sa 1st District sa Davao City, gipadayon ni Congressman Carlo ang mga programa nga gisugdan sa iyang amahan ug kini gipalapdan pa. Kini ang mas nailhan sa bansag nga Oplan Kalambuan. Isa niini ang Oplan Kaalam Program diin sobra 5,000 ang scholars matag tuig gikan sa mga kabus nga pamilya ang nakalampos pag-eskwela sa mga nagkadaiyang kurso. Nakabaton og masters og doctoral degrees. Nakabaton og national competencies training ang mga out-of-school youth. Doon na sab programa para sa job seekers diin nakatrabaho og naka-abroad gumikan sa jobs fair. O nakanegosyo ang mga kababaihan pinaagi sa Oplan Kabuhayan. Ang sinimanang medical and dental missions o wheelchair distribution sa Oplan Kalusugan. Electrification program sa Oplan Kahayag. Road pavement o bridge rehabilitation sa Oplan Kalsada. Pagtukod og barangay halls ug sa University of Southeastern Philippines Sports and Cultural Center. Si Carlo Alexi Bendigo Nograles, daghang kasinatian, daghang nadumalahan, daghang naalagaran, og dakong responsibilidad ang nalampusan dinhi sa Distrito 1 sa Davao o didto sa kauluhan. Ang iyang mga kontribusyon alang sa nasod dili ikalimot. Sulod sa mga katuigan, padayon sa pagtugang sa garbo para sa mga Davaoenyo si Carlo Nograles. Si Carlo na ilhan nga kugihan, makasaligan, maalam ug utukan, matinud-anon, dunay integridad ug may baruganan. Kauban nato, Carlo Nograles.